Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah inyo makita kung unsa kalayo ang ato ang pagadtuan nga usa ka isla og kini modagan og 2 ka oras bago maabot. Og midagan ang pila ka minuto sa atong biyahe, alhamdulillah niabot na ta diri sa port nga part ni siya sa Sagay, Negros Occidental. Alhamdulillah naginahinay nami og sakay sa amo ang gisakyan nga bangka og alhamdulillah syukran sa ato ang brother nga ni pick up sa amo. Alhamdulillah nagpalaot na ta og kini modagan og mga usa ka oras bago ta moabot sa ato ang destinasyon. Alhamdulillah so far nindot kaayo ang weather kay tama-tama lang jud ang kainit ug ang hangin ug alhamdulillah kay dili sad kusog ang balod sa dagat. Alhamdulillah nindot kaayo ang dagan sa ato ang gisakyan tungod kay nindot kaayo jud ang panahon no, mashallah. Insyaallah dili sad laagra ato ang tumong didto kun dili ang ato ang pagbisita sa ato ang mga kaigsuonan sa Islam. Alhamdulillah jazakumullahu khairan sa amo ang brother nga ni pick up sa amo. Alhamdulillah pila na lang jud ka minuto ug moabot nami sa amo ang destinasyon. Mashallah ato na jud nakita ang isla og pila na lang jud ka minuto ug moabot na ta. Alhamdulillah og niabot na ta sa ato ang destinasyon. Samtang padulong na ta sa ato ang daunganan no, nindot jud kaayo lantawon ang ilahang dagat kay tungod perteng tinawa. Mashallah dili gyud ni sila mawad-an diri sudan basta kugihan lang jud ka mangisda na kay sudan. Alhamdulillah diri alang jud mi nakasulay makakaon og lahi-lahi nga mga seafood gikan sa dagat. Alhamdulillah og nakadaong na ta og kanya-kanya na lang mi og panganaog sa amo ang bangka. Mashallah ato adjung naabtan ang dagat nga high tide. Mashallah sa amo ang pag-abot mao ni amo ang naabtan nga ilahang gihanda sa amoa. Alhamdulillah syukran kaayo sa pag-atiman sa amoa ug gantimpalaan mo ni Allah sa inyo ang mga sakripisyo. Alhamdulillah kay lami kaayo ang pagkaon. Alhamdulillah og sa amo ang pag-abot ug ni diretso dayon mi sa ilahang ginatawag og footwalk. Matud pa sa ato ang mga napangutan-an na mga sisters ang ilahang mga anak ko no is diri adyo daw sila moagi sa ilahang ginatawag nga footwalk. Ug dili na to ma-imagine ang unsa kalisod ang ilahang ginaagihan bago sila makaabot sa ilahang eskwelahan. 100% nga mga basa jud ang ilahang mga uniform ug ilahang mga bag. Base ako ang napangutan-an nga usa ka estudyante pag moagi daw sila diri 100% nga mga basa daw ang ilahang uniform ug ang ilahang bag. Pero alhamdulillah naasad sila dala nga mga extra uniform para pag abot nila didto sa ilahang eskwelahan is naa sila suoton na uniform. See you sa next episode. Mo ni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.